Good morning, Pilar. Ayan, di adi ay mi sa bukid karon, nagpabukid mi kay manglaba og maghapit na lang sad mi og kaos og tubig. So kini balay di ay ni sa ako ang apuhan nga duol ra pod diri sa Tinubdan. Bukid-bukid gid ni siya diri sa San Juan. Swerte diri ang dapita kay duol og Tinubdan. So magkugi lang jud og kuan diri saka diri aron makapanglaba kay pertigyong ni sura ang tubig dito sa amo medyo layo-layo jud ni dito sa amo kay medyo bukid-bukid manigamay, pero swerte ra pod kay makasud ra pod ang motor diri, makasaka ra pod. So ayan, magkugi lang jud, ngari lang jud mi manglaba, mo saka lang jud diri ang manglaba kay perting sura jud in town. Kusog dako pa ang tukog daw sa kuan, dako ang tukog sa agas dito sa balay. So ayan, ngari na lang maglabhanan, maligo og maghapit na lang sa dugim-dunon kay arang kamahal mo pod ang baligya nga tubig tag 40 ang galon unya dili ra kaigo ang usa ka galon sa usa ka adlaw. So grabe kas og tubig og kwarta.